kadugay akong kauban akong nasuod. Ug sa mubo nga panahon nahimo kong mayor sa silda. Ug wa jud ko magtuo kay murara magsalida. Maong pasalamatan nako akong mga kusa. Nasa sulod sa silda dos kami nakahiusa. Ako ilang dipili ug wa jud ko kahibalo. Kay lagi kadtong tay mana ako'y hiring sa buko. Maong sa akong pagbalik ako nakalitan. Kay ako daw ang bagong leader nilang napilian. Nga mo padayon sa responsibilidad. Ug ang mga kusa tagaan ug mayong pagtagad. Ang kahapsay ug kalinaw atong ipatig babaw. Parehas tantanan walay usa na lumalabaw. Hinaatay balaod naging atubang. Maong gibuwat ang tanan para lang mahimutang. Samtang naa sa sulod ako kay nagpinukutan. Para nigaya nakupuhon na ay makatunan. Ukiran ng masayop sa una. Ang importante kay gabago ka. Dagang salamat sa disiplina. Ug labi na sa ako ang pamilya. Ukiran ng masayop sa una. Ang importante kay gabago ka. Dagang salamat sa disiplina. Ug labi na sa ako ang pamilya. Sila 5 piso nga walang sala. Grabe nga tayang ano man to. Ganong na preso ko. Grabe ka sakit, grabe ka laay. Grabe ka mingaw kaayo. Ganong man to. Maong naglibo ko. Naglisod sa prisuhan kining tanan mo labayra. Pwede ra ka mo pahuway padayon ug abandira. Kay dali ra kayong adlaw, dali ra kayong simana. Di magdugay magkita na sad mi balik ni mama. Umiabot ang panahon nga nagkita nami ni mama. Ug grabe ang kalipay pagkaku sa akong papa. Murag malunod akong dugang sampang nagtubod ang luwa. Akong nakita kung sa ilang pagpalimuwa. Nga makabalik ko sa gawas ug ipadayon. Mga pangandoy na dugay na nako nga giyandong. Lisod kaayo kay murag nagbalik ko sa sugod. Mga gipanghaguan nako kalit lang naanod. Pero dapat kayanon di mawadan o paglaog. Tanang mga kasakit andam nako nga tubagon. Kay bisap at unsaon basta para sa ugmaon. Kanang tanan baliwala ug ako nang kayanon. Di pa ulay ang tanan nganong muhunong man. Nung maglugay tanang kasakit bay kay mahuman. Basta abayan sa pag-ampog at naliyok. Mga pangandoy nato ato radyo nang makabot. Ukiran ng masayop sa una. Ang importante kay gabago ka. Dagang salamat sa disiplina. Ug labi na sa ako ang pamilya. Ukiran ng masayop sa una. Ang importante kay gabago ka. Dagang salamat sa disiplina. Ug labi na sa ako ang pamilya. Ukiran ng masayop sa una. Ang importante kay gabago ka. Dagang salamat sa disiplina. Ug labi na sa ako ang pamilya. Ukiran ng masayop sa una. Ang importante kay gabago ka. Dagang salamat sa disiplina. Ug labi na sa ako ang pamilya. Pero dapat kayanon di mawadan o paglaog. Tanang mga kasakit andam nako nga tubagon. Kay bisap at unsaon basta para sa ugmaon. Kanang